So, for today's video, namin diri karon sa imas sa tugod ni hapon mi diri. Hey guys, Ni hapon mi diri ron. So, namin mi diri karon sa imas sa tugod na obi. Ano ang dadak ang pater di sa tibuok Pilipinas. Pater lang sa naman ni. Wow. Paling pater mo dito sa tibuok Pilipinas. may magsabaw. Ay na pag lagi na maka. Magkiramot na. Automatic. Ano na bicara? Hindi na, bang sa akin. Ha? Hindi na, bang sa akin. Ito sa Wow. Guys. Yeah, mga kasama niyo. Mana kampo, si Padi kampo. Tuh, betul. Padi. Iya, pada lagi. Ya, ada. Sini bos, sini bos. Mana sini bos? Ipatong na ito eh. Ipatong na yung mga